Gitayog og magnitude 6.7 nga linog ang Sarangani Davao Occidental kaganinang buntag. Ang pagtayog nabati sa managlahing lugar sa Mindanao. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Abby Caballero. Abby. Sara, alas 4:48 kaganihang buntag, dihang nabati ang pagtayog sa pipila ka lugar sa Mindanao. Hinuon, walay natalang samdan o danyos nga natala sa mga lugar asa nabati ang linog. Mao kini ang sitwasyon sa General Santos Public Market sa pagtayog sa linog Martes sa buntag kung asa na sinati ang intensity 3 sa gikusgon sa linog. Pipila ka mamaligyaay ang miundang una sa ilang ginahimo ug mihawid sa poste atol sa pagtayog. 4:48 sa buntag dihang nasinati ang magnitude 6.7 nga linog nga unang natala sa FIVOX nga magnitude 7.1 sa Sarangani, Davao Occidental. Tectonic ang origin niini. Nasinati ang intensity 1 kutob 4 nga gikusgon sa linog sa managlahing lugar sa Soxargen, Davao Region, Zamboanga City ug Cagayan de Oro City. Sa Alabel, Sarangani, kung asa na sinati ang intensity 3, daling nagpahigayon og monitoring ug assessment ang MDRRMO. Hinuon wala matod pay natala nga danyos. Nanawag din mi sa mga barangay ma'am through radio. So na namin nag-respond nga walay damage sa ilang area. Sa mga lugar nga nakasinati og intensity 4 nga gikusgon sa linog sama sa Malungon ug Lan, Sarangani Province, ingon man sa lungsod sa Kiamba ug sa mismong epicenter sa linog sa Sarangani, Davao Occidental, wala say natala nga nadanyos atol sa linog. Although sa feel nila ang linog ma'am, bispo silang hismen silang barangay, wala man mga reported nga kami. Walay damage kay tungod hinay raman gyud siya. Wala sab matod pay suspensyon sa klase ug trabaho sa mga nasangpit nga lugar. Sumala sa FIVOX, walay tsunami threat sa nasod, human ang maong pagtayog. Sara, bisan dili tantong kusog ang linog kaganihang buntag, ginapahimangnuan ang mga residente nga mag-alerto sa posibleng aftershocks ug kung mamahimo dili magpanik, i-apply ang duck, cover and hold. Sara. Okay, daghang salamat Abby Caballero.